Human nagmanampuson ang first leg sa GMA Masterclass Series sa Cagayan de Oro City. Gilahos usab ang Maramag Bukidnon. Ano ang report? Sunod nga gibisita alang sa second leg sa GMA Masterclass Series sa Mindanao ang Central Mindanao University sa Bukidnon. Aktibong misalmot ang mga estudyante gikan sa nagkadaiyang departamento. Gipasabot sa 5 ka mga speaker gikan sa GMA News and Public Affairs ug GMA Regional TV ang ilang kasinatian sa kinabuhi ug trabaho nga pinasahi sa naandan nga kakuhaan ug inspirasyon. Gipasabot ni Chef J.R. Royal ang iyang kasinatian nitong estudyante pa kini hangtod nga giila kining celebrity chef. You should hold on to who you are. Kasi kahit anumang profesyon ang dalhin ninyo balang araw, kung hindi kayo totoo sa sarili ninyo, mahihirapan kayo. Si GMA Drama Concept Creator, Developer and Writer Suzette Doctolero gibalikan ang mga kasinatian nitong bata pa siya nga nagtukmod kaniya aron mahimong writer. Dahil noon pa lang ay pagsusulat na ang gusto kong gawin. So habang nasa college, pumalaot na ako sa pagsusulat. Talagang lumabas na ako dahil talagang may gutom sa loob ko. Don't kill that fire in your soul. Ang pagbatok sa fake news ug mamahimong responsable sa pagdumala og impormasyon ang gitudlo ni GMA social media producer Julia Claire Medina ngadto sa mga estudyante. Ang isa siyang kumbaga, may alitan lang na nangyari. Pero tinawag na itong zombie attack. Pero remind ko lang kayo guys, hindi siya totoong zombie attack ha. Nilinaw na ng kapulisan. Ang importansya sa lokal nga balita ang gipaambit sa inyong alagad. Actually, 5 years ako nag-college. 5 years. So I am proud na hindi madali ang buhay. There are challenges along the way. Naging working student din ako. Og determinasyon ug pagpursige sa trabaho hangtod nga magmalampuson ang gipadayag ni GMA Public Affairs TV show host and veterinarian Doc Nielsen Donato. So rain or shine, bumabagyo hindi, we have to film. When you're trying to film wildlife, gusto mo it's a bright sunny day, hindi masama yung panahon, pero that's reality, because of the climate change. Usasab sa mga tumong sa GMA Masterclass Series ang voter education, labi na sa nagsing-abot ang eleksyon. Gisaysay sab ni First Vice President and Head of GMA Regional TV and Synergy, Oliver Victor Beltran Amoroso, ang iyang kaagi isip writer ug editor-in-chief kaniadto sa Central Mindanao University nga naghulma sa iyang kalampusan karon ug ipasabot ang advokasya sa GMA nga dapat totoo. A lot of my experiences here in Central Mindanao University laid the foundation for my future work as head of regional TV and Synergy. They activate like an inner voice that always reminds me that despite being the so-called nerve centers of media and production, we must never neglect people and stories from the peripheries. Nagpasalamat ang mga estudyante sa Central Mindanao University sa ilang nakatunan sa Mindanao leg sa GMA Masterclass Series. Having you here in Busuan, we learn a lot, especially in doing fact checking. Thank you, GMA Kapuso and Central Mindanao University. I have learned a lot from this GMA Masterclass, and it's a privilege for me. Our students, faculty and staff, and all our stakeholders will become part of relevant discussions on local and national issues. Gawa sa mahinungdanon nga impormasyon, mihatag usab og kalingawan si OST Princess Hannah Priscillas, samtang host sa Bukidnon Legs si GMA host and sportscaster Martin Javier.